Mame. Oh. Suruan man to assignment ko. Pay ni data. Ni obrag anak ni dadin penong ti ayabang tagluto akti pangrabi tayo. Lakay. Pay niya naman ni daddy mo niya. In the juwar may. Aya po. Agbirbirok man siguro mo nagsangsangat ti kain inuman natan. Lakay. Lakay. Oh, kuya! Suruan man ate anak mo ni. Tao nga, agluto akti pangrabi tayo. Naman ti pang panunutong itan. Agbirbirok ka man siguro ti kain umamaw. Inom na. Inaapaw. Datalang sangot tao ka. May katigar danak. Nasuruan ka. Ampay, madimam mo ti sungbat na data assignment mo anak. Madingar daday. Ay apaw. Nakapoy sa mo dati nga anak ko. Amom anak. No, saan mo nga amaw iti sungbat dagita damag ni mammo. Kada kita ay paparamid ng activity yaw no assignment yo anak. Daday. Tilang isungbat mo dita anak ko. Ket red horse. Ang pengita red horse daday. Ginaraw mo man ang daday. Ang pengita red horse ngay. Ano anak ko? Red horse lang iti isungbat mo anak. Di tayan ti damdamag ni mamaw nung madimamo ti answer na anak ko. Isuro na manan ti pakapagsakak daday kan pakaungtak kini ma'am. Apo, apa isuro kaya di pakabagsakan kin pakaungtam. Ay apo anak, aman red horse lang ti isungbat mo dita anak ko. Oh, ampay di mangmangag di bagbaga na diyan ti patalastas anak ko. Oh, kuna na di patalastas. Red horse, ito ang tama. Wala na. Iya man nga red horse atay bagpagambitan. Ito ang tama kung kuno mo itab baka kayat mo nga matamaan ka. Ay na, abaw, kung kuna lang, di ka man malukong. Abaw, apaya na kanya man data assignment mo na yan. Ate nay daday. Magbigay ka no ti bagay nga lumilipad. Bagay nga lumilipad. Un daday. Nakalaklaka lang mo anak data assignment mo. Mga bagay lang gayam nga lumilipad. Nakalaklaka mo gayam bagay data assignment na. Mga bagay lang ganaw nga lumilipad gayam. Oh, bagay na lumilipad. Sampol, aeroplano. Kaya mo like. Isura mo pa itanak. Saranggula. Oh, bagay na lumilipad daday. Saranggula. Anya pay? Balon o lubo. O sura mo ta, lubo. Oh, dagiti bagay nga lumilipad anak. Isura mo, helicopter. Ampay manuyati ka sa pula manakaw. Adungar daday. Adaw nga mga bagay na lumilipad. Un daday. Ate amaw, isura mo pay dita anak ko, kaldero. Win! Ay, ako isura mo, kaldero. Planggana. Paryok. Kasirula. Aklo. Kutsara. Tinidor. Asaw. Pinggan. Gamit mo ti kusina daytan daday. Kumana na, kapay di makikita yan nga. Tumaytayab da kita, no makaungo ni mamay. Isura mo pang kita. Walis tambo. Walis tingting. Sapatos. Sinilas. Isura mo, anak ko. Mana, anya man dagitan nga ipaspasurat mo nga sapatos kada chinelasan. Mga bagay na lumilipad. Ay na, lumilipad, oh my God. Ay, payaban ka man. Palit. Ayun mo. Awan manon ni daday.